Ganahan ba mo nga mahimong suod sa kinabuhi ni Hesus? Maayo. Nya suod na mo dili? Kining pagsigig simba, kining pagsigi og nobina, pagsigig misa, siging himo aning tanan nga mga devotional nga mga prayers, mao ni sila ang mga pipila sa atong gitan-aw o gikonsidera nga makapasuod nato sa Ginoo. Ato dayong nganlan og Dios nun kaayo na siya kay kuan kaayo, sige ginagsimba, sige adoration, sige og rosaryo. Porting hotdon gina niya rosaryo ang upat ka misteryohan. Niya daghan pa kay na siya nobina, tag sa kadangaw ang kanang patong-patong sa nobinas mga santos. Unsa man na? Suod na sila sa Ginoo o dili? Oh, moingon kitang suod, pero dili day na maoy basihanan sa Ginoo. Dili gani ang atong title nga kita mga Katoliko, ang atong simbahan tinukod gyud ni Kristo, ang atong unang Santo Papa si San Pedro, munang suod kita sa Ginoo kay kita gyud ang tinuod nga simbahan. Dili gyapon na siya assurance. Di man gani assurance ang pagkainahan o pagkaigsuon ni Kristo nga mao'y gitan-aw sa mga Hudiyo sa una nga naa siya'y inahan, naa siya'y mga igsuon. Kung pasabot aning igsuon, suod niya nga mga tao kay bugtong man siyang anak ni Maria. Bisan gani ana kana nagyong kuyog sa kinabuhi ni Hesus physically, dili gihapon maoy basihanan, tinuod nga basihanan nga suod tas kinabuhi ni Hesus. Ang iyang gimension dinhi sa atong ebanghelyo, niingon siya, kinsa man ang akong o ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios og magtuman niini. Kana gyung ato bitang gugma sa pagpamati og pagtuman sa pulong sa Ginoo, mao gid ay makapasuod nato ni Kristo. Ngano man kay siya man ang pulong nga nagpakatao, ang pulong sa Dios nga nagpakatao. Kung magsige tag paminaw nya mahigugma jud kay tang mo maminaw og motuman sa pulong sa Ginoo, aka na suod kita sa Ginoo. Gilingay mong tupad ina nahigugma kas pulong sa Ginoo. Ingna kanang moingon ang Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus, nahigugma mo ana? Ha? Si San Roque nahigugma na, si Saint Francis of Assisi nahigugma na, ila gid nang gibuhat. Si San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, hasta gani Bishop Chupilo Camomot, Mother Teresa of Calcutta, daghan. San Ignatius of Loyola, San Juan Bosco, Saint Vincent de Paul, ug ang mga apostoles, practically ila ginang gipaminaw og ilang gituman. Gilingay mong tupad na karon sa imong kinabuhi, andam na nimong ibaligya ang tanan. Eh, ingna ka no? Ingna ba? Inaandam na ka. Baligya ang tanan, nya ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Moingon gani ka, murag lisod mo na siya. Awa ka mahigugma. Unsa may atong gihigugma inig ingon nato nga murag lisod na siya tumanon or napagani uban nga mga bright bright moingon pa gyud, di maguna mo ipasabot nga literal, figurative ra man na, pasumbingay ra man na sa Ginoo. Ang gipasabot ana, sa may gipasabot, sa may gipasabot, maingon din sila nga ang gipasabot ana nga mutabang lang jud ka sa imong isig katao. Ana dili oy. Mao sad na siya usas meaning, pero ang radical meaning gid ana, tinud-on gid nimog baligya, nya biyaan ang tanan. Mao gid nay tinuod. Be. Saman, andam na mo dili. Kana usa pa lang na ha. Usa pa lang na kapong sa Ginoo. Murag maglisod na ta. Labi na ang kalibutan karon gatudlo gyud paghigugmas kwarta, pagtigom og bahandi. Kay ang atong gitagbaw mao man ang pangandoy nga lawas nun. Og kining pangandoy nga lawas nun, musangko gid ni siya sa pagkahakog, pagkadao. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ingon ayuha gyud paglaraw og madato ka. Ayuhag laraw aron madato ka. Kun magdali-dali ka kanunay, makulangan ka sa imong gikinahanglan. Magdali-dali. Unsa man ang magdali-dali? Magkaratol-ratol. No, magplano gyud ka aron madato ka. Nya unsa may maayong plano nga Dios nun aron kita mahimong dato? Kana bang di ta makulangan? Kana bang kontento ang kinabuhi? Ang paagis Ginoo mao to. Ibaligya ang tanan og ihang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Mao nay makapahatag natog katagbawan. Pero dili ka mobuhat ana, unsa may sunod? Musangko kas pagpanglimbong. Na gibutang diri ah. Ang bahandi nga imong mabatunan pinaagi sa limbong dali rang mahanaw og maghatod kini kanimo ngadto sa kamatayon. Ngato rong nasod, aligre na kaayo paminawon ang ato mga politicians kay sige sila tinudluay sa ilang mga tudlo sa usag-usa nga mamasangil nga nang limbong. Maglibog na tag kinsa gi tinuod nga naglimbong, kinsa gi tinuod nga wa maglimbong. Kay ang katong nagtudlo nga naglimbong, ingnon man sa speakers nga otro sa ka, ipakita dayon ang ilang mga kaning posible nga mga basihanan nga naglimbong. Daghan sa kayog mga bahandi nya questionon dayon, diin man nimo gikan, may lang kang motudlo nya ikaw sa day otro sa day kang daghan kay questionable ana nya mobaos na sang usa kini deng ni imo man sad ni baos na sang usab ikaw di ay gapasapasa na lang gilingay mong tupad. Ing nawa jud ka kasuway nan limbong, lingi abay nawa jud ka kasuway nga nang limbong ka. Oy, usahay manglimbong kita bisan gani ka nang simple kayo sari-sari store, limbong gani ka ana. Baligya gani kag mga utanon, manglimbong pa man gani. Ambot na langit ba to akong mama, kato akong mama siaw man to. Miligya mig utanon dias carbon, adias tabuan, init ra ba kayo niya. Ako magbantay man ko sa mga kato nga kalbasa, mga gabi ana. Mama, taguin na dias luyo. Buta nga yung tulo ka buk dito. So, okay, tiwasan eh. Tiwasono na lang. Di pa'y dagas luyo. Nako, mama ba, manglimbong yun. Niya, muingon. Muingon dayon si, muingon dito sa mama. Yung, ay, ay, so okay, kuhala na. Pila man na eh. Jeez, uy, sus. Alkansi na dyan ko, ana. 15 akong puhunan, ana. So, okay. Nako, anong na may puhunan? Nangibot, ramamaya ning gabi dito sa among uma. Kami magkarga. Kana bang, ang iya sa dato, diskarte lang sa to para mahalin og arang-arang. Pero panglimbong mangyapon na. Ako, wadyo ko manglimbong ninyo nga ngatong slot. O kanina, gitay record aniya, nahabi ani sa di biya ni panglimbong. Kamo tingali mo ng limbong kay moingon mamo, oy paderoy, wadyo ko'y kwarta ipalit og slot. Tinuod jud kang wa kay kwarta ipalit og slot. Ha? Basig na nya ning limbong lang ka. Bawaan ra ba nas Ginoo. Oh, ang atong halin sa SBF DAG para ni sa atong kumbinto, ibayad nato sa mga contractors kay uban human naman ang mga trabaho diha. Halina na tag 39,265 ka slots, naapay 20,735 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Wadyo ka mo'y 500 diha. Naawa. Way limbungay. Kana. Unya, ipalit na ninyo karong simanaha o dili? Ah, ano, anay tingog. Nya naa sa tay 16 slot challenge. So gusto mo challenge challenge, tag 8,000 ni siya. O, naa na tay 242 ka 16 slot challenge. O, atong pakpakan bi ang namalit ani. Na, very good. O, kaniha, Quintas Claras gini ha. Nya ang atong si Tio MM katong para ato panghatag nga bugas karong sunod buwan, Oktubre, og ipatukod nato mga balay sa mga kabos kay nga mga panimalay dinhi sa atong parokya, basig mga abot na mga 61 ka balay. Nahalina na tag 10,790 ka slots, naa pay 59,210 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ngutana ko tubag sa tinarong, naa kay 100, wa? Naawa. Oh, nya mo palit mo karong simanaha, dili? Oh, sus, ano maayo. So, nasa taan ni 61 challenge nga tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 49 ka 61 slot challenge. Ato na sang pakpakan ang nagmalit og si Tio MM. Kanindot ana. Ang bahandi sa kalibutan dili makatagbaw kung ang bahandi mao nay atong tinguhaon. Pero kung ang bahandi nato sa kalibutan ato na ganing ipaambit ngadto sa uban, labi na gyud nanginahanglan, anha kita mobati og tinuod nga katagbawan. Mao ni ang paagi sa Ginoo dinis kalibutan nga sukwahi sa paagi sa yawa. Ang yawa kay iya man tang tudluan, imo na ni, imo na ni, imo na ni, imo ni tanang gingharian, imo ni tanang kwarta, imo ning tanang gahom, imo ni tanang dungog, aron ka matagbaw. Dili oy. Ang makatagbaw gyud dinhis kalibutan mao gyud ang pagpaambit. Sige lang yung paambit hangtod ta mga matay. Mao na ang dalan sa Ginoo dinhis kalibutan. Nya niingon ta diri, agaka ako Ginoo, matud pa sa atong tubag sa Salmo, agaka ako Ginoo diha sa dalan sa imong kasuguan. Kamong mga asawa nga magsigi og tuman sa sugo sa Ginoo nga tahura, sunda ang inyong bana. Sige gyud mog hatag anas inyong bana. Ang tinuod yun ninyong bation, tagbaw kay mo sa inyong kinabuhi. Kontento kay mo sa inyong bana, bisan pagtamparuson ka panagsa. Mo. Adi mong to. Awa pa man mo mo tuman ana. Kamo sang mga bana nga magsigig tuman sa sugo sa Ginoo nga nagingon higugmaa ang inyong asawa, ampingi sila nga dili makasala aron pirmi gid silang limpyo sa matas Ginoo. Nya magpakamatay gid mo ana mga bana, di nyo surang-surangon yung asawa, dili ninyo tagaag mga kasakit pinaagi ang inyong mga bisyo. Pagkanindutas imong kinabuhi, kana bang mopugong yug ka? Ako sad nga pari, mosunod gyud ko sa sugo sa Ginoo nga puy-i gyud padre ang kinabuhi nga kakabos kanang celibacy o kanang obedience ngadto sa imong mga superiors og sa simbahan, og ako ginang puy-an, labi na ginang kakabos nya ang tanang kolekta ato yung gamiton para simbahan. Tagbaw kay ko sa akong kinabuhi ana. Nya kamo sad unsa man sa inyong bation? Di mo matagbaw? Tagbaw san mo. Oh. Kitang tanan matagbaw. Mao na siya ang giingos Ginoo nga gitawag og kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo mao ang kaluwasan. Kinsa ning pulong sa Ginoo nga nagpakatao? Mao si Kristo. Importante ba nga mahimo ta niyang inahan og mga igsuon? Yes, importante aron mahiusa ta niya. Pero ang paagi di ay mao ra gyud ang pagpaminaw og pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Tanan yung sugo, di nato reklamuhan, dili nato questionon, labaw sa tanan dili nato isalikway ang pulong sa Ginoo. Bisan pa usahay makaingon ta dili naman ni sakto, dili naman ni tinarong, Siyunan ka naghigugma imong kaaway. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Tinarong pa kana sa tawhano natong panghuna-huna, di na gyud tinarong. Gani supak na sa ato mga tawhanong balaod. Mao sa nay giingon sa mga Parisiyo ngadtong Kristo, "Gisupak nimo ang atong balaod." Ah, gitubag sa sila ni Kristo, "Kamo gihimo ninyong balaod ang kinaiya sa tao, ang tawhanong mga pagtulunan mo'y inyong gihimong balaod, apan gisalikway ninyo ang balaod sa Dios." Mo na kuyaw, ang balaod sa tao mao na noy atong higugmaon nya, ang balaod sa Dios nga mao gyud makahatag natong kaluwasan, mao na noy atong isalikway, mao pagi atong kwestiyonon. Pagkadakong dimalas ug mao na ni rin nahitabo sa kalibutan. Mo nang nag-antos na ta aning kawat, korupsyon, uban pa diha. Grabe kaayo ang ato karong nasod. Mosugot mo sa dili, lingi lang mo diha sa palibot, duo lang mo atos tindahan, palit mo dito bugas, palit mo unsa diha nga basic needs, makaingon jud kang lisod na gyud ang Pilipinas. Ngano man maglisod na tag afford? Oh, pila na rong kilos bugas? Pila? 60 kapit. Nya og mo income kuno kag 21 pesos, kuana na. Ang sa to, mao ba to na? Average, mao na kuno nay average. Oh, average ang imong life. Sa ato pa dili na ka below average. Unya, bugas pa lang daan 60 na kapin. Sa ning pagkabuhi ana? Nya pun-an pa nimo anang mga basic needs nato. Increase ang kuryente, increase sad ang gasolina, increase na sad ani ang mga uban pang mga palitonon. Pait kayo oy ang atong nasod, pait. Unsa may gibuhat sa atong mga leaders? Nagasigig away ay, siging away, siging away. Masulbad bago ng atong kalisod pinaagi ng away. Nya gabayad ra ba ta ng ilang away? Kanus-a pa man sila makaamgo ang atong mga leaders sa gobyerno hasta sa simbahan. Ay apil na lang gid mga pare, ay lang ng mga gobyerno kay popariha ra mig batasan ana. Kanus-a pa man ta makaamgo nga naa di ay sa pagpanghatag og alagad ngadto sa mga kabus ang makasulbad sa atong kinabuhi, dili ang pagsigig padato ilog ani mga yuta, mga kwarta, mga dungog, gahom. Maabot sa datong eleksyon, hala, di na utay na sa nito to the max. Kuan ka na bang wa gyud, di gyud pang Ginoo ba? Mo na kita example kita din sa Pilipinas, pagkadato sa Pilipinas, pagkadaghan sa gustong mopahimo sa Pilipinas. Pero karon ang Pilipinas murag yung babae nga Miss Universe nga gitabangan og daghang mga lalaki. Bati na kaignaw nya, wa nay ligo, wa nay ligo, baho na kaayo. Ganahan pa mo ana, pero perting gwapaha anas una. Gikunis-kunis na sa lain-laing mga lalaki sa kinsa na lay mobunlot ana. Hangtod nga mura nagbuang, wa na siya'y ikalimpyo sa iyang kaugalingon. Tanawang atong mga drainages, mubaha na ta, mulunop na ta, hugaw na kaing atong palibot og mokusog ang uwan. Hugaw ang atong mga dagat, hugaw ang atong palibot, hugaw ang atong hangin dinhi, hugaw. Hugaw na kayo ang Pilipinas. Hastang atong mga bukid, hugaw na, landslide, landslide, quarrying, quarrying, illegal logging, wa na kapatuyang na lang, illegal mining, ana, prostitution, shabu, alam, daghan na kayong drugas. Hugaw na kaayo. Kaguhapa unta gyud Pilipinas. Nilingiyay mong tupad. Na gusto pa kang magwapa? Gusto ka magwapa o magwapo? Gusto tang maulian ning atong nasod? Hala, kitang tanan, mga dato og pobre, mga naay posisyon og mga sulugoon, maminaw ta og mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Katoliko ta, majority. Kristiyano ta, 90% Christians dinhi sa Pilipinas. Puy-an nato ang pulong sa Ginoo. Masulbad ning tanan, munindot ning tanan, mahimo tang malambuon kaayo. Pero magsige tag padayon aning atong yawanon nga mga batasan, mura tag mga taong professional pero atong tawgon og unprofessional ang atong mga buhat. Mura tag mga taong Katoliko apan yawanon ang atong mga buhat. Mga guba kita ani. Ala, sige, katong magbinuotan, manindog na ta.